Sadya ang nahimong selebrasyon sa Linggo ng Kabatan-unan para sa tuig 2022 dinhi sa lungsod sa Akbar, probinsya sa Basilan, kagahapon. Ang selebrasyon adunay temang Intergenerational Solidarity, Creating a World for All Ages. Gipangunahan sa municipal government sa Akbar ubos sa pagpangulo ni Mayor Ali Sali ug sa Sangguniang Kabataan Federation President nga si Honorable Hajara Amin. Ang okasyon nagpasiugda og lain-laing mga kalihukan nga nagtumong sa paghatag og gahom sa mga kabatan-unan ug pagdiskubre sa ilang hingpit nga potensyal ug kapabilidad nga moresulta sa pagpagawas sa ilang labing maayo nga mga kinaiya ug mga hiyas isip mga tawo nga maghatag kanila og mas maayong kahigayunan sa mas maayong kaugmaon. Ang unang adlaw nga mga kalihukan gisalmutan sa mga batan-on nga gikan sa siyam ka mga barangay nga sakop sa Akbar Municipality uban sa presensya ni Honorable Riza Sali sa Kalahul, ang Besi Mayor sa Akbar. Kauban ng mga sangguniang bayan members, Akbar Municipal Police Station personnel nga ubos sa pagdumala ni Police Colonel Javer Moin. Sa unang adlaw nagpahigayon sila og mga kalihukan nga sama sa fun run, larong Pinoy, volleyball, zumba o Quiz-Bee. Malipayon nga misalmot ang mga kabatan-unan sa maong kalihukan tungod kay matud pa nila talagsalang kuno sila magkauban-uban, magkahimamat ug managsadya nga sama niini. Sa laing bahin usab gisaulog ang Tipon-Tipunan Festival didto sa lungsod sa Tipo-Tipo dinhi sa probinsya sa Basilan. Ang kasaulugan gitambungan ni Southern Philippines Development Authority nga si Jerry Salapudin. Ang aktibidad gipanguluhan sa lokal nga mga opisyal sa Tipo-Tipo kung diin adunay pagbinayluay og opinyon sa mga opisyal nga nanambong kung unsaon pagpauswag pa sa kalinaw ning lungsod ug sa tibuok probinsya sa Basilan. Isip pagsuporta sa mga paningkamot sa kalinaw sa administrasyon ni Governor Jim Saliman. Nailhan si Southern Philippines Development Authority Administrator Jerry Salapudin sa iyang pagkaaktibo sa pagsuporta sa mga programa sa kalinaw ug seguridad sa mga lokal nga kagamhanan sa Basilan ug uban pa nga mga probinsya sa rehiyon sa Bangsamoro. Lakip sa mitambong sa programa sa Tipo-Tipo kagahapon mao sila si Musbir Alaudin kinsa sakop sa Interim Parliament sa Bangsamoro Region ug si Provincial Director Hani Junuban sa Bangsamoro Agriculture Ministry. Kalipay pag-ayos sa mga Basileño ang pagbisita ni Salapudin tungod kay nabatian gayud nila ang pagmahal ug malasakit niini sa mga lumulupyo niining maong isla. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.